di ako diri sa atbang sa terminal diri sa Balingwan kay naama sila Madam Ari nagtinda. Every night mo dani na. Nya naa sila chicharon bulaklak dani hurot na. So akong gi-order kanina lang ang paklay. Lami sad siya kay init pa man. So ato ni huroton kay sayang ihurot na nato ni dana siya gibutan. Nya with drinks dayon ta. Pila ang serve dani sa paklay? 50 ra daw. 50 mil. Bihon daw. Mga unata. O yan, nakasay balot. Balot. Mag-ana mo dili sa kuan, Balingwan unya. Gusto mo magbalot na diri sila ni Madam na sila chicharon dana. Doon lang ni sila sa kuan, 7-Eleven banda. Unya, ang imong bihon with egg pila? 30 lang. 30 mil ang bihon with 30 egg. Kung bihon na ra walay egg. 20 lang. Ang lami jud diri katong chicharon bulaklak no. Hurot na siya. Nya kay nakanindot ra ba sa ilang chicharon bulaklak kay tulo 100. Tulo 100 Japon? 300. 35 is. Oo. Magpogi ka. Ang gay no nga alik mo dami. Gikan ko yat na kay nagbayad lagi ko sa kuan. Utang. Nga. Paid na ko adto. Thank you so much Tinay kay sa time nga gipit ko. Mahangyo ko dito kang Tinay please. Anak. To. Naadayon. Dagan kay salamat Tinay. And also to Madam dagan kay salamat po. Dagan imong serve no. 50. Pinahurot na akong kanon niya ang kuan wala pa man. Aji ka rice down daw. Dili na ko ang dugang. Right. Mga unta. Ama si Dodo ni Uban? Nando ko po. Uban siya Uban? Halang-halang siya baklay. Inyo jud ni huroton dani inyo display. Aha mo magkuan close. Mula nindot siya ano. Hurot jud ang may bahaw. Display walay bahaw. Pero napoy time nga agka kuanan bilinan jud. Pero gamay na. Amo na lang kuan. Konsumo. Libre na. Libre na ang panyapon, pamahaw. Kay nauna mo dire. Kanang na pero kanang nag sakay og bus di na sila kakaon dani kay murag minuto lang siguro ng ilahang pagkuan di ba? Kanang maglaag diri sa Balingwan, naara ni diri. Pwede ra mo magkaon. Apel ka? Hi. Naulog siya. May nga doble ang income napay pre-cut napay kuan. Lagi diskarte lang jud ah. Kayong ilin lagi ta. Lagi. Dito ko diskarte o ikaw noon. Lagi. Ay supi. Mana. Hindi ka talaga dito. Itong gasol gargani mo, pila pa ngayon ito? 100. Gargani mo. 150 di ay. Tanan. Isa karga. Katuan kasol. Tos. Wa man ka nagsugot? Wala sayan to, layo kayo yan to. Ha? Sayan. Okay, balikan siguro ah. Ang pasayro nimo. Katong hatod nimo sa Talisayan. Kaya nagsakay man ko paingon sa Kabulakan. Mao to na 150 siya. Nagsakay ko dato sa strike cab nya gilaos lang din ang kuan gasol. Gabi na dam. Buntag tuwa. Bahala eh. Ang nabala na ko kay gabi nang mahal. Hindi na kaayo. Depende ra man sa nasa ima kung kaya may hatag dito. Pero kung ikaw nga kahibaw na kag presyo, mao na ginay may hatag. Oo. Wala may uban driver kay bungap. Solve na ang panyapon. Excuse me. Murag nag-ulan dito sa bukid karon. Kay
Nagchat si Hilin sa kuha. Naman siya hulam nga 500. Nagchat siya sa kuha nga. Ang 500 nga yang hulam to ani mother gibilin. Nya akong giignan nga nagulan ba diha? Nain siya nga nagulan. Wa mo kay ba og kusog ba or hinay. Kay kung kusog-kusog gyud siya, sure ko danlog ang dalan karon pa dito sa payag. Salamat kaayo. Ari nako kay gadto pa ko merkado. Thanks. Dato mi agi diri mako nag-order sa kuan, chicharon bulaklak. Oh. Naari sa ko merkado. Ako motor to ara dadto. Nya diretso din ta sa bukid karon. I-check na ko dani sa merkado kung napay isda kay para magpalit ko para dalhon ako dito ila ni Mother Earth. Murag something wala na. Naglabay si Koreana. Daw sinistore. Nya nagdiretso sila. Lingi si Koreana, una-una di Koreana tuas mami o nagkaon. Ato i-try din hi. Pero kung wala naman sa lechon manok oy. Isulay lang nato kung naapa ba kay napay nagtinda. Wala na. Wala na judi ay. Wala na kunoy tinda nga isda. Nya isulay nato diri sa lechon manok. Kung naapabay lechon manok. Wala na lechon manok no. Diri sa ilahan ni Kagawad Padillo, I try. Murag wala na sad. Wala na. No more lechon manok. Wala na judi ay. So wala na. Pauli na ta guys. Diretso na ta sa bukid oy. Kay gabi na sad. Wala nag-uwan oh. Diri ra ni nako ibilin ang motor. Wa ko ni agi dito sa puntod kay murag danlog ang dalan. Diretso na ta kay de. Okay, nalak na nato. Titoy. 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 Diretso ta. Kay nagabin-anat. Nagabin-anat ta. Bitaw guys, dahan kayong salamat kay murag gaan na akong paminaw nga nakabayad-bayad ako sa akong mga obligasyon tungod sa pagpatukod nato diri sa payag. Maskin tuod og ingana lang na lagi ang akong ginabuhat diri sa payag lang na pero nagasto pud sadta. Niyang ako mga utang ako nang nabayaran. Napay gamay na lang jud kaayo. So dili na kaayo ingon nga maglabad na sad ang akong ulo kay gamay naman lang. Dili awat mga niagi nga wa pa jud natarog ang atong utang. So lakaw ta paingon dito sa atong payag kay medyo gabi na sad. Ingani lang ang atong trabaho. Pero kuan sad baya siya kana ang kinahanglan og oras, kinahanglan og pag-antos, pero laban-laban lang. Kay as usual, naa pa man gihapon pud mo nga nagtan-aw sa akong vlog. Diyan na ta diri sa area sa naay solar. Hayag na siya diri dapita. Nya tan-awan ninyo ang akong itsura. Basa ba niya akong gisuot? Nabasa ba ko? Kani basa ba ni apiro? Medyo nauga na siya kay nitambay man ko dito sa ilahan ni ate dito sa karinderya. Nya diretso ta. Kay wa ta mahibaw og nagunsa si Sherwin diri karon sa payag basig nahubog na sad. Diyan na ta sa payag na anay nilungag si Mario, Sherwin. Nanay nilungag si Sherwin. Nya ang diri as usual limpyo gihapon ang area diri. Diara ang mga tubig dani ihanggi pondo kay nay usahay lagi nga walay tubig. Nya ang yahang sudan nga giluto diara. Pag kayami sa iyahang giluto nga sudan, wala siya diri kay tuas sa ilahan ni Uncle Ildi nagtagay-tagay sila sa tuba. Agoy na apag gid unsa man ni Dani. Ay nag-abli di siya sa century tuna. So
So, thank you guys sa tanan. The next day. Morning, naa si Mother Earth atong ablihan. Kay sayo kay si. Wala kang tugmuan na de. To, wala kay tugmuan na toy. Kasi tugmuan. Miya mata. Nanasi. Rubi nga tugmuan ki. Na si Mother buntag sayo marites na. Duwa, kasi nga abri guys oh. Okay. Nakalakpang ilang Murag na ay bayro nun nga utang ni siya. Nausaw ng ulo ni mo. gani nga pangayap ko sa lubi nga tugmuan kay ako inus-nus na siyang ulo. Kana di ay unsa man din na ah. Oh. Hindi pa man. Wala may tugmuan. Sayo si Mother Dari unya naa si saksak ang iyahang ulo. Maribel, tanawa. Ang ulo ni saksak. Naunsa ang ulo ni saksak? Kini aman imong sanggot di. Ha? Oh! Ay una ko ng isa. Piolo. Si Piolo Dani. Kani guys, Tapos, ang itoy. Wala na gud siya. Ang nakuha pa na iyang tugang. Ang kalibang siya og dugo. Patay na gid ang itoy luoy kaayo. Namatay. Wow, namunga naman yung libonsito ni Maya Mia oh. Gamay pa. Ako na Namatay isa ang si. itoy. Ha? Kini libonsito gyapon ni. Ako na isa. Ay, napagilapti diha. Kay ato pa nagpadaghanon. Ano man udag ko na oh. Lahi man ang nakuan. Lahi man ang nga ang Nandito ni guys ha. bunga. Lahi nga bunga. Anyang gilimpihan ni Mario kagahapon ni Sherwin. Kani diri. Limpyo kaayo. Iyahan ang di hawanan kaayo dani. Nya patsada ni siya og gardenan pohon. Unsa? Pila nimo og kuan. Hapinan og namatay ang itoy luoy kaayo. Luoy jud kayo ang itoy. Sayang. Nangamatay ang itoy diri. Ang diri pod. Limpyo kaayo. Sherwin. Mga manok. Sabi ka ni ang itlog na ba ni? Sayo si Mother Diri kay nagkuha sa para tambal sa ulo ni saksak. Wa pa nang itlog se. Wala pa. Diri pa man na siguro. Ito si Mother oh. Ayuha ka na paghawid imong kamera. Kay basig malibat-libat ta sa sililin na pag Kay mo gibahog wa man hulot. ha? Wa man kaon. Dili kay siya kaunda na sa bahog nga akong among gipalit. Sada pulay. Tahop. Aw lagi ang pulard. Unsa na kuan siguro kanang hard siguro na. Ambot ug unsa ba na nga kuan. Looy namatay na itoy. Sayang. Looy kaayong itoy. Gawasan siya og kuan. Kalibang siya og dugo. Shh! Kalibang siya og dugo. Ako ni Dani pabaw no sanday ni Sherwin. Looy kay siya. Wa man sundang se de. Unsa nga sundang? Ako nagbuntag daan kung naabay ko ano na. Naraw. Wa may sundang namon diri baya. Pero ayuha ka na paghawid imong kamera Ginoo ko. Ana si Lilinda na hijo. Maliwat-libat si Lilinda na. Baato sa sanggot. Ana ginaa. Tanawang akong kuan ba ana. Ana Ana, gina gani. plaster. Di kay ang imong pungag ra kanunay makita. Wa man ko nagkatubang sa ako no.
Ay, ginoo ko na So, unsa. tingnan mo yan. Nga si, ang imo ramang ito. Si Saksak ramang nakuha dani oh. Ay, ginoo. Nga, nahidong yung mata. Florabel, katulgon ka. Di man, ma'am. Nahidong lang yung mata. Sabi nila, awa lagi. Ay, goy, ginoo ko. Sherwin, halik na, uy. Halik na. Yan, itoy. Nya karon pagkahuman, ag-ahaman mo. Ang tugbong ka sa lilin. At tubong ay pagkuha mo kuno to ang karon magpaon ng restro ni Kuan Ganis. Ay, karagkuha dito. Na-duty naman sila. Kami doon utik. Nanong, Na special na ilang kasal. kanus ama din na Sa Badud, hoy bis rabli kong tingkasan nga ordinary. Asa man dapit nga, kuan, simbahan. Sa ubos? Dili day diha sa, kuan. Na. Tingog pa nila kana kay na ay mga flower girl, mga bridesmaid mo nang espesyal. Si Janice na ba iyang mga kuan gipang kontak? Na. Kinanglan na po na sila kuan. Abang sa sanina. Bimir ganing abang. Dapit nag-abang. Wala na sa hasaan ti ali. Ah, Kaysa talsayan mo 16,000 ug 20,000 mo 16 ug 18. 20. Ya dili kompleto. nagipangpasa na ang mga sukod na sa ilang kuan. Maparehas na po na dito sa kuan. Bukid nun nga nangalangkat ang sanina kay kuan pagsuot tambok kaayo. Oh. Mga dagko, mga gagmay. Iklaro na nila ang sukod kay narabay uban nga dili sakto ang sukod. Nagkuha na sila sa sanina di ay. Nananaw sila. Nagtanaw pa sila. Ang diya sa Balingwan City Mill pero Gaon ra. kompleto. Status talsayan. Sila na bahala dan. Nagiatad. Itay yun ang Muna kayo ang ubanon ka sa kuan, wala ka nag-uban. ikaw di mo kwarta. Ako mag-offer ba ko nga ubanon ka og walay kwarta? Nagtuo sa lugar ka og ihikot ka sa PC daw ipaguyod na ng sakyanan. Tapos blakaw gabi na kayo. Bahuta ka mo Gabi niya. inakaayo. What yun? Ang imong buot og buot ni Uncle Marlon usara. Pulos mo mga buot sa kuan. Bagatungol. Ala, i-vlog rin ba na ni Mbuanga ka? Nga mo di ay tinuod bitaw nga ang imong buot og buot ni Uncle Marlon Ang buot usara. buot maron. Ang paghuna ni Marlon nga paghuman pa niyo to nato, watuwad sa pa niyo. Paghuman nato pa niyo to, manglakaw kita. Nakamo kay dugay pa man mo kayo. Tanawa si Agnes, nag-out si Agnes alas 5 pa. Nakaabot dito alas 8, di natagbaw ta dito guwata sa terminal. Ha? Ang inyo man lang gyud ka apurado. Ang abot dito. Kay ang inyong gusto maoy matuman. Unya karon nag-uli si Manong Marlon. Ikaw wasa ka nag-uban ang imong buot ug buot niya parihura. Pulos mo mga bagatungol. Wala ko kay nagduha-duha may tungag lakaw nga way duha-duha. Niya ang imong vlog ra ba kay wa kay pamiliti. Oh. Iulay ko nga way pabilite. Oh, dato sa imong vlog. Wa ko nakadayon guys kay way pamiliti. Na lugar agsakay lang lugar mi dito aglingkod mi dito sa lingkuranan ikaw. Unsay pagtuod ay mo hikutan kag pisi kay para makauban ka. Naa ka na Pero ikaw lang gidugo siguro ka o nang wa ka ni uban, wa ka ni bali-bali pag uban. Mo nang angayan mo ipakog ni bagatungol. Siya na istorya ng bagatungol guys, tarawa. Suma.
Ala, pareha gina na. Sirwin ang kasi pareha na ng balhibo itong hero ni dumaluan nga mutso ngalan. Ni. Ako Dumaluan. Badji man na ah. Ha? Badji, ihatag na kay Badji. Gusto na ko laki kay para Mutso. Ayaw. Mutso. Kita na siya. Ito eh. pagkahuman karon, uli na dahil sila. Kay magtugbong na sa si mother kay kuhaon niya ang Kuman pa nito pa makulit pa. Kuan? Ma, gusto na kasal? Gusto? Kapista sa mga kasal? September. pagkuan mo diya kay pagkasal ra ba mi ni Sherwin. Kinanglan nga na inyong gas kuan diya. Kasal niya mo dito eh. Di magasto si Sirwin. Ano na tiyo? Yan ano mo? Iyaw ka baka Sirwin. Ihaw sa baka. Sherwin ihawon. Ma. Hindi lagi iyaw baka. Ma. Mm. Ano ma? May salit pala. Liguan ko po niya. Liguan ko niya. Huts. Bantayan gini sila kay basig huy Ginoo ko dagko. Ang yan ang tinisa kay dagko na. Dako pares dana kang piulo ka dagko namatay gyapon ang duha. Ito be. Libre mo? Sayang kaayo mga itoy. Nga matay diri oy. Ang ila po ni Maring Inday Ginoo ko namatay pod, ila ni Angging namatay. Murag uso karon ang kuan sa itoy. Kati ang ging ito ma? Patay. Oh, Ang bato. Takira bato. namatay. Katong Luoy kaayo sayang. katong kuan na to agwagwa na to sa yang ito ni Lilit. Oh. Naaraman ulit kita na ako gapo. Ito kuan. Ang isa, kuan dito lang itoy tulo duha. Namatay, sayang kay mga itoy nangamatay. Oy. Si Brownie pag gabi isa Sabado. Ano man? Wa ni mo bagboy dito siguro. Gidadaan ko sad sa mga bukog no, gidadaan ako sa bahog. Buntag na mo nagpangas di ay. Nagpanga sa dayon mi. O nya. Daghang kaya bahog. Igom ko man ang mga bukog-bukog. Bantay biya kay nga itoy ay iro kay ngano kagabi. Alas 2 sa kagabi nag-awhaga ang iro. Butod ngano nag-awhaga to. Ay tao kita. Mo nang makatabang pud sad ang iro sa balay. Kay may baw-an nimo kung nay tao or unsa. Diba? Kapit ang kawaga ma. Kagabi din hagok ng tipot. Ayos ma. Ayun. Lisod og pug dito sa Amerika nag-awhaga. Diri nag-awhaga. Thank you guys sa inyong Nawa mo na tanan. kabring house. Sa uy kinahanglan pa kag bring house. Ay si Auntie Mercy. Kay namay kuan daghan kay ang mga sudan gipang nangasayang-sayang atong mga sudan kay ang mga nangaon manggod. Ang mga nangaon kuan nga na ang daghanon pagkuha sa plato. Nya di kaurot. Di kahurot, sayang kaayo. Nya kay naamay nabilin sa among lamisa nga kuan. Gisulod ni Auntie Mercy sa kuan. Kana ang silupin. Tibol day mo. Tibol-tibol man. Lisod po magtinduga kami dito sa daplin, no? Moto ang nga, ko nga, isulod na natin, Kay, kitagan kay mga sudan-sudan sa mga Nawa na plato-plato. dugangi. Asa? Wala dugangi ang? Ang inyong bring house. Maura to, lisod po mangayo ka dito da. Di na ka mag... Ama day mo ato- dapit sa kuan. ama dapit ang kaunan di ay. Dito ra, wala man dito sa balay ni Auntie Maricel. Kay, Yagaw. Ha? Yagaw jud kung dito sa balay. Nya. Nya dito ra sa kuan nga na ang balay sa amo sa bana ni Auntie Maricel. Kay luag man kay dito. Dito ra gi Amo hill. unsa man kinsa man amo ni Maricel. Ha? Unsa man trabaho ni Maricel? Na may kuan ka na ang sa iyang bana may maintenance man sa area. Naghimog swimming pool ana. Nya mo to ang kuan na ang Dito doon ra sa gikasalan. dool ra. Dagan kay sudan na nga sayang kay ang kana magong uban. Dadagang kay tao. Insakto ra sa tao. Ang kana magong uban labi nag mga kanang mga ingana okasyon. O nya ang uban agdaghanon pag butang sa plato. Mao na sad na tendency nga agka nga sayang-sayang ang sudan. Kay agdaghanon man pagbutang unya dili aghuruton. Mo to nga daghan kaayo. Engko nga anti isulod na lang na anti kay
Daghan pud kay mga sudan nga nga sobra-sobra ko isulod na lang na Na si Manang. kay masayang nagyapon na. Kay Wala kuan naman lukod naman ito diretso ha? Wala sa nagkabringaw si Manang. Narsira na kadala. Wala. Si Ate Mercera. Kato na lagi Wala na baboy. si baboy. Karning baboy. Lisod pud og karning kabayo. Bakar maka. Wala may baka kuan ra kanding. Ang kanding po dito ra sad sa ilan ni Auntie Maricel. Pista katong sa kuan pista jud. Kay ang kasal nila ni Lingling liwas naman. Ang ila din pista dungan sa ila Mario. Dungan. Mabitaw tong nangit nanguana nangita kuno tong nakaila sa imo ambot og uya bato nimo. Sila naman ko andi among suod. Tulibong. Nya. Mo to nga kuan. Busog tanan, nakakaon tanan. Nakakaon tanan daghan kay kuan. Duha ka baboy man ilang giihaw. Daw isa ka lechon. Ang baptist day ka ang karning baboy. Kaon na sila. Dugo ra mo dili da. Dugo ra mo'y dili. Di kuan di na para sa sabrista. Alahi. Sabrista di magkaon ka baboy gida. Di na sila kaon sa baboy. Namo na nga kuan aga sayang-sayang ang pagkaon kay anang kahit sa kuan ana Ay, ang dili day pare pagkaon ang nga dili kasal. sa hurot pastor. Pastor. Pulos nagsinina ang nag-adto dito. Ay lisod pulog panty tanan nag-adto dito. Di way nagkarsones. Unsa? Way nagkarsones. Nagkarsonis. Pulos nagsanina. Lisod Dili pulog. ba pulos bestida? Lisod pulog di magsanina. Taboy-taboy ang Ama si Papa di ay. Ito nagdungan. Nagbari to sa kuan kahoy kay. Ako gamito, ako rin ano ni mong 500 kay may ako ibayad sa kuryente. Apa niya bugas ito? Kapay gamay pakuha man may interes ko mo kurot ng bugas. Ay pakuha karon dani nga buwan. Pakuha si Janjan. Mahurot to di ako nasad. Kuha dito. Nag-utang naman sabi sa bugas. Nay mga man si Spina ni Ilse. So, daghan salamat guys sa inyong tanan. Pagkaman na ni Mother Car, muuli na dahil ni sila kay magtugbong sa kuno ni siya. At yun na sa kaya matambalan. Pangayuan pa na dito sa kuanda. Kung kuanda imong gikuanda na kanang madidi kakao imong gi kagis. May man ka na ang damog sa lubi kay aghumok man tanan ang kuan. Sayon na pagsudlay. Na ako ka na karon ako na karon anon daw niya ubanon ako na sa sinter ay pangayuan ko na sa kuan. Muna. Og naay magsukay nimo, magpasukay ka ha. Ayaw pagtuman. Kay tan-awa na yun na karon na Anon sa? Ha? Kisa may nagsukay nimo dito? Diya. Ha? Wala nagsukay nimo? Na, mula di ka ni. So, thank you so much sa inyong tanan, sa mga suporta nyo sa akin, sa aming lahat. Maraming salamat, utan. Kuan na, magmamahal lang sa tadi. Ang ako nga magkuanan ni kay ang makatugbong ko madala ko ni sa center ubanon ko. Sa disinina. Na. What is mga sinina niya diha sa balay? Ha? Padala na ni budog. Ha? Ang? Kaon na ko niya sapon. Magkuhan ka ma, kay dito taman hapon niya sa balay, ha? Kay at sa'yo makupangas unya okay, para dito taman hapon. Kisa may bata dito sa balay. Si Amay ra. Pinira. Okay na ra, sige, kay dito taman hapon unya. Ay, mutugbong naman kaniyaon niya. Kuha naman ka na ni Budog. Kita ra, dito. Bano na ko Sherwin unya dito taman hapon. Thank you guys. Muli na sila ni Mother. Ako maghikay na sa ko dani. Kay mag-upload na sad ko.
guys, ang sudan di. Hmm. Hindi mo sudan di ko man. Unsa may mong sudanon? Basta yung matag. Agpalit man ta ko gahapon sa gabi sa sudan. Kinaalanganin naman karon ko agpalit unta. Kanina yung mga mother kay palit ako nimo sa isdaon niya. Relog ya. Agoy. Pag video na diha. Agoy Ginoo ko. Ang imong video lagi mother, anaon. Diha oh patanaw. Ana baka na maklaro ang imong ana mo. Di kay ag imog iana-ana. Agoy Ginoo ko. Sililin nga ag-edit ag kahirat-hirat ang mata. Kay unsa na siya oh. Nya oh. Oh. Ayuha ka na. Oh. Diha. Guys, Oh. Unsa man na ibayubad sa nimo? mayroon kaming ulam nga tosino roll guys. Binigay ni O Mayamiya. nakita imong mata. Binigay ni Mayamiya guys. Ang unsa man na? Ang tosino roll. Ayuha Ito lagi. ako sa silupin guys. Bakikaw kay ka nga magkuan. Hawiri. Nana. O ana ang paghawid. Kay bahalag ibayubad nimo dagana ka. Sige. Kani guys, nara guys akong binigay. Oh. Pinangayo, pangayo ko gini guys. Tapos nandito sa ang lubi nga Ay, bayubad. ako itambal ni Saksak. Maraming salamat Mayamiya. Thank you very big. Ayuha ka na imong pugag nga makita ka na kanunay. Diha ka na Uli namin. Ana ba nga taas ra kayo ang kuan video di kay. Uy Ginoo ko pagkadulit kay sa naong ag ana magin niya. Diha itaas. Daw pagtan-aw sa imong tunuban kay basig nagsali kag tan-aw sa imong cellphone namukmo na dayon ka. Mula di. Na kami. Ipakita si Saksak. Saksak. Ay taon si Mother Earth na ni kamot mo si Mother. Gilubong na ni Sherwin ang itoy. Para dato gilubong. Ang tulo ka itoy tuara dato gilubong. Butangin na sa kuan, babe. Pero saan ikagbayad kurinte? Ambot na ni kanus ako magbayad sa kuryente. Andi ang 500 eh. Di ako pangayoon. Ako gibayad. Ako gani ni anong tayo ako ibayad karon padala na ako ng utik. Aw ag imuho na di ay. O sige. Ang Judith na ako kay sunod adlaw pamansad. Ha? Sunod adlaw pamansad ako Judith. Mao gani. Hoy. Kuani na aba ka ng asa man nimo di kuan ang duha. Ang isa asa dani. Butangi sa kahoy kay basig kuanon. Gilubong na dani ang tulo ka itoy. Nya. Pabutangan ako sa kahoy kay basig kay kayon. Hindi.